Hala, unsa? Nawala na pud ang Amo kuan. sang lantawon kung unsa joy nawala ni madam. Kay ganihara siya na problema. Na problema? Unsa may problema ni madam? Ang akong problema, my dear, nawala tong ang akong cellophane nga mainat-inat. Kay gibutangan nako to sa akong cabinet. Tas pagbalik nako nahimo na siyang visible. Wa jud ko kahibaw nganong ing ana man na siya. Na madam, wadyo ko kahibaw anak madam. Pero napansin yun ako si ninyo madam. Gisingot iyang saninaw apag ganito'y binuhatan sa balay. Pero wa man jud ko proof. Pero katago-tago man to siya ganina sa iyang kwarto. Kato na pong laki nga mamayotay. Pero gamay dala. So atong ipang-inspect ang ilang mga kwarto. What? Sus, musulod na ta sa ilang kwarto para ma-check na to if naa dito ang tao nga mamayotay. So ang mga kulera nisulod na sa ilang kwarto kay para makita dito kung nag-unsa jud ang mamayotay. Madam, wala jud may gitago diya, madam. Ambot na lang yun. Kana kuya guard, abrihan na pasinaan diha. Hala ma'am, tinuod jud nga nangurakot sila ma'am. Hala, wala man minangurakot. Nganong naabot pa ni sa amo? Nung naabot pa na sa inyong cabinet. Hala madam, wala man minanghilabotan na madam. Mabot lang uwa man kabalong ano naabot na diha. Pansin siya to gitiran kagabi iba mo nang namakak. Naak pa jud ang isa dire. Duha din ninyo gikuha dire. May tagtan na lang yung gikuha dire. Oh, tulo pa gyud. Naunsa naman itaw ni mga bataan eh. Kayo ba nganong mamlaki man jud mo ko na nagide mo sa kwagapon. Bahalag bangagan ninyo hungaw diha bisa pa magisi na madam. Ma'am, bisa kung saan na jud na mo na ma'am, dili gyud may mga sa imo mga gamit ma'am. Kay amping jud kaayo mi sa amo mga butang ma'am bisan pag sa imo never kay mi mosulod imong karto. Na mauna na mo dinay na. Kay nasakpan man bisag nang laki gani gahapon mo dinay pa yun. Klaro kay nawong, di ba guard? Dayon madam, usa man nato ni mga bayotan. Bitaw madam, wala jud mi mabuhatan na madam kay kamo man jud inyo man jud tong nawong na dito sa video sa CCTV. Sigurado jud mo nga amo adyo tong naong basig AI generated to narabay nga naraba mang scam tas pasangilan ang laing tawo. Amot lang kay inyo man jud tong nawong as obvious. Tas katong laki inyong gipanglakihan gahapon mura magsininyo. Pagilom da madam, wa ako nakapila ng panglakihan naghapon madam. Kay naradyo ko ni sa gabi madam. Kay tulog kay kwarto. Dayon kining tulo ka bayot unsaon man ni sila. Nagipapahawa na mo sa inyong madarista kay nangawat daw kuno mo. Madam, mo ko nang awaroy pagtuos ako. Ako biya kay ko pagsalig sa imo tas ingani on ra ko nimo tadyo ra ko nimo hayop kay ka. May tag magabaan ka dam. Layro jud ni sa mga gamay dala no. Pero dakog bunay. Kana guard pahawaan na sila galagot ko nang bayutan na. Hoy bayot sa to be honest lang jud dili biya jud ko tigsuludan sa kwarto ni madam. Naunsa naman ni ngano kita may pasanginla tas ang CCTV ngano puro edited. Obvious kayong edited tas dito sila mo tuo sa CCTV nga edited. Namyot mo magyo ingon jud nga what you see is to believe man daw kuno. Pero bisag edited, mutuo man gihapon kay mura man daw realistic ko. May tag mag-aabahan lagi to sa nangawat lagi sa pitakan ni madam o sa iyang relo lagi. Hoy mga burantay, asa man to inyong giutang ninyo sa ako gahapon ngano wala pa man gyapon na bayarin mo sibat ra mo nga di mo mobayad sa akong utang basig nakalimot mo ay jud ko sibat-sibat ta kay malocate ra ba ta mo sa akong location ra ba. Kabalo ko ang kwarta na padulong to sa ilang mga laki pero bayri karon kay kailangan kay nako ang kwarta. Sumbagan jud ta mo nako. Tira mo dong, naram bayad na mo. Mura ra mo kag buang rusi yaw da.